Nagpositibo sa iligal nga droga ang usa ka opisyal sa siyudad sa Tagum atol sa gipatuma nga surprise drug test sa Tagum City Hall niadtong Lunes. Samtang sa laing bahin, nagpahimangno ang mga otoridad sa Dakbayan sa Davao nga dili una paliguan ang mga suba nga sumpay o konektado sa Suwawon ug Davao River tungod sa posibleng chemical spill. Ani ang report ni Aldrin Dupagan. Usa ka miyembro sa sangguniang panglungsod ang nagpositibo sa drug test atol sa surprise drug test nga gipahigayon sa City Hall sa Tagum karong simanaha. Sa usa ka radio program, gibutyag ni Ray T. Uy, mayor sa Tagum, nga si Ethan John Munilla, usa ka SK president sa barangay Apokon ang maong individual nga nakitaan og posibilidad sa paggamit og ginabawal nga droga. Matud pa sa mayor, iya na kining girekomenda nga mag-resign sa pwesto ang opisyal aron marehab si Munilla. Gilusad sa Kadak og City Health Office sa pagpanguna ni Dr. Arnel Florendo ang maong kalihukan ni adtong unang adlaw sa Agosto. Samtang sa Dakbayan sa Davao, nanawagan sa publiko ang Davao City Disaster Risk Reduction and Management Office sa tanang mga residente nga dili una maligo ug mamasol sa Davao River gumikan sa nitabong chemical spill. Nagpasidaan ang CDRRMO nga likayan una sa mga residente sa Dakbayan ang pagkaligo sa mga suba nga sumpay o konektado sa Suwawan o Davao River tungod sa posibleng dunay midagayday nga mga kemikal sa maong suba. Kini gumikan sa nitabong aksidente sa barangay Suwawan, Marilog, Davao City pasado alas 11 sa gabi ni adtong Agosto 1, 2022. Din nahagbong ang usa ka tanker truck nga kargado sa caustic soda nga ilado sab sa tawag nga sodium hydroxide sa pangpang sa Suwan River. Ang sodium hydroxide, usa ka kemikal nga kumon na ginagamit isip acid-base titration nga sagad gamiton isip salt spray testing, gamiton sa pagpanghinlo og paghimo og sabon. Sumala sa investigasyon sa PNP, samtang gabiyahe ang maong sakinan, kalit matud pa nga giilog ang gibaybay nga dalan sa mga biktima sa kasugat nga sakinan. Hinungdan nga nilikay ang mga naisgutan ug nabangga sa poste ayha kini nahagbong sa maong pangpang. Gumikan sa kakusog sa impact, nayabo ang karga nga kemikal sa maong tanker. Patay usab ang driver sa tanker nga giilang si Pasiano Doydora, 39 anyos ug lumulupyo sa Mungkayo, Davao de Oro. Samtang gidala sa balay tambalanan ang helper nga giilang si Jerwin Ginandam, 27 anyos, residente sa Bunawan, Dakbayan sa Davao, ug anaa na kini karon sa luwas nga kahimtang. Para sa bayan, kini si Aldrin Dupagan, 1 Dabnor News.